Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maingad daw sa tanan atong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. O karong adlaw do na kita ilain usab nga pagtulunan nga atong paghaisgutan. This is entitled Responsibility of Believers in Christ in Evil Times. Okay? Katungdanan kinis mga magtutuo ni Kristo ining panahon nga dautan. Okay. So, alang kanimo magtutuo, it's presume nga nakaandam ka na pinagi sa paghingalan sa imong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Aron ka na limpyuhan, magpasaylo, pinagi sa rebound technique. Aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo o ganda mo sa ikaw sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Now, alang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone. Diyas mga buhat 16:31 nagkanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Okay. Magasugod kita pinagi sa pagampo. Heavenly Father, we are here once again because we love your word. Because we are members of the royal family of God. Pinagi sa mong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay kaniadto pang eternidad nga miagi ang among kinabuhi dinanay kahulugan, dunanay katuyuan. Tungod kay imo kaming gimanduan sa pagtuon sa imong pulong adlaw-adlaw sama sa among pagpakaon sa among lawas sa physical nga pagkaon ug mao nga among giila amahan nga mao kini ang among briefing, mao kini ang paagi sa among tubo espirituhanon o paagi kini sa paghimaya kang Ginoong Hesukristo. Nagampo kami nga ikaw tultol ka namo, magagiya ka namo, magapasabot ka namo sa imong kamaturan pinagis pagtudlo sa Espiritu Santo ka namo. All this we ask in Christ's name. Amen. Okay. Katungdanan sa mga magtutuo ni Kristo, taliwa nining daotang panahon. Okay. Unas tanan, kitang mga magtutuo, nagsugod ta sa dili pa magtutuo. We started as unbelievers, right? O dihay panahon, gihatag kini sa Dios, paagi kini sa Dios, nga iya kang pasabton bahin kaniya o sa iyang plano sa imong kinabuhi. Nakadungog kas maayong balita sa kaluwasan, pinagi og usa ka ebanghelista ba o ministro ba o migamit kasi imong kabubuton o mituo ka sa buhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross o ikaw naluwas. So dito nagsugod ang imong pagka magtutuo. Karon kay magtutuo ka naman, doon na kay katungdanan. Ingon nga magtutuo ni Kristo, katungdanan taliwa nining dautan nga panahon. Evil times. Mao na nga ang Dios nagamando kanimo kanunay
sa pagtuon siyang pulong adlaw-adlaw. Aron imo makatunan ang dugang pagyud nga mga hinagiban kasangkapan nga gisangkap sa Dios kanimo aron ikaw mahimong mananaog niining gubat nga espirituhanon nga atong giatubang o gilabi na nga niya kita nining teritoryo sa kaaway sa Dios. Ang nagunang kaaway sa Dios mao si Satanas nga kanhi Lucifer o kining kalibutan na iya kining gidumala gitugutan siya sa Dios. Mao nga buot sa Dios nga dili ka mapildi nining maong gubat. God does not want you to be a loser in this spiritual warfare. Ug mao nga sayod kita sa atong gitun-an nga dunay duha lamang ka matang sa mga magtotoo. Dili kay laki ug babae kundi magtotoo nga mga pildiro, losers, o mga magtotoo nga mananaog, winners. Now, ngungutan na katinang kinsa man yung mga loser believers. Kining mga pildirong mga magtotoo. Magtotoo sila. Wala may question sa ilang kaluwasan. Luwas na sila. Apan ang ilang pagkinabuhi nining kalibutan na maunid akong question. Nagsubay ba siya sa kabubuton sa Dios? O nakahibaw ba siya sa kabubuton sa Dios? Kay kini makatunan man lamang diyan sa iyang pulong. Mga patunon ta sa iyang mga pulong dili lang kay sa ganahan ta kung dili adlaw-adlaw yun. Okay? So, tubago na ito itong pumunta na kinsa man yung mga pildirong mga magtotoo. Okay. Unas tanan, kini sila na magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas nga gitawag in English og cosmic dynaspheres. Duha ra man ni CD1, cosmic dynasphere 1 og CD2 nga unsa man ni CD1 mao ni ang cosmic dynasphere 1 nga arrogance complex. Okay? O ang CD2, cosmic dynasphere 2, mao ang hatred complex. So kining maong magtotoo na siya magapuyo diyas dapit nga may gahom ni Satanas. O sa ato nang gipang tun-an milabay kining CD o cosmic dynasphere ni Satanas duha, CD1 arrogance complex o CD2 hatred complex. Duha ang iya ni Satanas apan ang iya sa Dios usara. O mo ni gitawag nato divine dynasphere operational niining atong panahon. Kaya ang iha ni Ginoong Jesucristo samtang dinipas kalibutan si Ginoong Jesucristo sa iyang unang pag-ani, first advent. Dito ba siya magapuyo sa iyang divine dynasphere nga prototype. Mo ito'y tawag sa iyang divine dynasphere, prototype. O sa iyang pagkamatay dito sa cross, iyang gibilin kining maong divine dynasphere nga ni kanatong mga sakop sa simbahan, the church age. O kining atong dynasphere dili na prototype kundi operational divine dynasphere. Okay? O ang divine dynasphere sa Ginoo sa Dios dunay 8 ka mga gangaan, 8 gates. Apan si Satanas ang iyang CD1 dunay 12 gates, ang CD2 dunay 9 gates. Diya mo na, di gil palabaw kini si Satanas. Now okay, gawas nga siya kining mao magtutuan tong isgutan nga pildiro na siya magapuyo dias dapit
nga may gahom ni Satanas, siya gitawag usab og ulipon ni Satanas, servant of Satan. Unya ikatulo, dumala kini siya sa iyang kinaiyang makasasala. He is controlled by his old sin nature. Mao na nga siya gitawag og carnal. You see? Kaya ang magtutuo nga makasala, makarnal man. May gawa siya sa divine dynasty. Ikaupat, kining mao magtutuo nga pildiro nagafunksyon kini siya o gidasig siya. All of them will only lead to evil. You see? Nagafunksyon o ginadasig siya diha sa maong dapit nga may gahom ni Satanas. All of them will only lead to evil. Mahagbong lang yun mga dautan. That's why ang pulong diya sa Griego nga nikao sa English overcomer, the winner. So ikaw nga magtutuo nga mananaog, you are nikao, overcomer, the winner. Nakabrihira ko ng imong Biblia diya sa 2 Corinto 5:10. Okay? Unsa may gisulti diya? For we must all appear before the judgment seat of Christ. Ang layangan ini bima seat, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. Now, ato na ning gitunan in separate study nga dunay duha ka matang sa maayo nga mao ni ang paghimuan o kanang pagtasal, evaluation niining panahon sa judgment seat of Christ. No dili gyud kay judgment, kini mao ni gitawag og evaluation time. Human niya na it's the awarding ceremony nato nga mga magtutuo. Okay. Now, in the original, ang Grigong pulong nga gigamit dinhi agathos, agathos, alang sa mga mananaog. Alang kanimo nga mananaog na. Okay. But the Greek word used for losers, ato naman ang gisugutan po, no? Ang Greek word nga gigamit alang sa mga pildiro mao ning pholos, P-H-U-L-O-S, pholos. Kung ibaw ka kung sabot pasabot nila. This is the description sa mga magtutuo nga nagapuyo diha sa duha ka dapit nga may gahom ni Satanas, CD1, CD2. O ang both pasabot is pholos. Sa in English, useless. See? So nakatawa ko ni Inis pagtuon nga kining pholos, mura-mura bag sangay-sangay o why pulos. See? So ang dili kana o kining mga pildiro, mga magtutuo, itawag og why pulos. You see? Now kining CD1 o CD2, by the way, they interlock, kanang sumpay-sumpay ni sila. Okay. Diyan sa Pilipos 3:18. Okay. Nakanayon kini kini sila mga dili mga pildiro, mga magtutuo, mga kaaway ni sa cross. Kay kini mga magtutuo ato lagi magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Ang kanang sangputan nila, their destiny is destruction. So ang ilang Diyos tuod mao ang ilang stomago, belly.
kinigod, buto sabot ni emotions. Appetite ba ang stomach? Emotions mo buto sabot ni. So, their glory is in that in their scheme. Their churches want to use emotion. Na may mga kasimbahan nga nagagamit yung pagbati. Kini sila mura ni og yoyo. Di feel emotional sa kakanaog ang ilang sa pagbati. Now, kini atol kini sa judgment seat of Christ. Mga uwaw kini silang mga magtutuo ha. 1 John 2:28, and now little children, kining little children, baby believers ni. Iba naman tas tulo ka ang sa espiritu ng pagtuo, batang masuso, hingkod nga magtutuo, o kanang spiritually mature, hamtong na magtotoo. So mo na tulo ka ang. So now, little children, abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Dili ta mauwawan. Okay. Ang Roma 8:28, so nakalayo kini, God works all things together for the good. Kining the good, ini ang plano sa Dios. Okay? Now, doon na rabay ikaduha nga ganti ni ining magtutuo nga mananaog, winner believer. Una, Order of the Morning Star, mo ni highest decoration. O ikaduha, Uniform of Glory. Matod pa ka na sa Revelation chapter 3 verses 4 to 5. Now, so ang magtutuong mananaog, winner believer is nikao, overcomer. Or agathos, the good. In the Word of God, a spiritual believer is the good. Now, ang loser believer is called folos. Itong giingon ni mo, di pa dugay. Which means useless, worthless, vanity, empty. So mo, lagi ka kung giingon ni mo, ngatuon ko ni ini, nakatawa ko kay puparihara ni sangay-sangay bas sa Waipulos. Okay? Now, who are these believers that are folos? Those who are residing dito sa dapit nga may gahom ni Satanas, cosmic dynaspheres. So, ayun na nagkalimti, kung mugamit ang cosmic dynaspheres ka na, dapit na nga gigamhan ni Satanas. Kaya kinagong cosmic, gigamhan na original nga cosmos. Kining kalibutan na cosmos diabolicos, the devil's world. Managigamitan na nato kanang adjective nga cosmic. Now, okay, dito sa Hebrew, in the Hebrew, the word they use for follows is hebe. Hebe, H-E-B-E. Nga nakulugan og empty. So, sangay-sangay pod. Sangay-sangay binisaya nga hibi-hibi. You see? Hebe, which means, empty or vacuum. Empty in English. In Greek, it is mataiotes. Mao na'y Gregong pulong sa empty, mataiotes, empty or vacuum. Now, kining maong mga magtutuo are just living their lives just like that of unbelievers. Ang ilang kinabuhi, parihara gyud sa mga di magtutuo. Way kalahian. You cannot even distinguish them as believers. Kaya nga naman, wala sila damag sa
unsaon pagkinabuhi husto nga sigon sa kabubuton sa Diyos. Na unsaon man nila pagkahibaw sa kabubuton sa Diyos nga wa man sila pagtuon sa pulo sa Diyos. You see? Natural. Huwag yun sila alamag. So, ang ilang kinabuhi, parehara yun sa mga di magtotoo. Pero magtotoo na sila. Luwas na. Inikamatayan na nila. Ito sa langit. Kapag mo na i-diferensya diya sa magtotoo nga winner o magtotoo nga loser. Mas may diferensya. Ang ilang reward dito sa langit, mo na magkalahi na din tapariha. You see? So, but again, because they are believers in Christ, even if they reside dito sa CD1, CD2, inikamatay lagi nila at doon sila sa langit. See? May langit man sila. Okay. Philippians 1:20. Ang sa may gisulti diha. According to my earnest expectation and my hope, that in nothing I shall be ashamed, but that with all boldness, as always, so now also Christ shall be magnified in my body, whether it be by life or by death. Now, a believer will be ashamed of what? Philippians 3:18-19, verse 18, for many walk, of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ. Verse 19, whose end is destruction, whose God is their belly. Muta akong giingon ni mo padugay. Ang ilang tiyan. See? And whose glory is in their shame, who mind earthly things. Nagkisa may exulti ni ito. Si Apostol Pablo. You see? Paminaw. Ang usa ka magtutuo nga nagakinabuhi, ginamit lang yun ang iyang pagbati, sama lagi ito yuyo, up and down. He feels spiritual, high, but no doctrine. Vacuum lang yun siya. Hebe. Hebrew word for empty. Ang Griego, matayotes. So, kining mga magtutuwa itong gisutan will be ashamed. Mga uwaw ni sila atol sa judgment seat of Christ, bema seat. Philippians 1:20 talks about shame in heaven. Na, while you, believer, who are spiritual, you are on your way to be a nikao, the winner. Now open to 1 John 2:28. Sa isulti. And now, little children, baby believers ni, abide in Him, that when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Mo ni rapture. Okay? If you, believer, had been residing in the DD, divine atmosphere, most of your time, functioning right in fulfilling God's protocol plan for your life, you had been utilizing God's grace provision. Sama sa naglalay mga doctrinal rationales. Unsa may mga ehemplo. Rebound technique, faith rest technique, God's 10 problem-solving devices, etc., etc. Then, you are confident. You have no worry, no anxiety. Ehemplo, kung kamo mga estudyante, if you are facing an examination, test ba in your school,
If you studied your lesson well, you prepared yourself very well, you are well prepared, okay? Would you be afraid, worried to face the test? No. Instead, you are confident, di ba? So that was Paul's admonition ngadto sa mga magtutuo. The secret is very simple. Just reside in the DD, Divine Atmosphere. Dapit nga may gahom sa Dios. Kani, niya sa una, this is a mental attitude kay the Christian way of life is a mental attitude life. You see, it is kanang in the mind, mental attitude. Now, reside in the DD, function in the DD, and thus, nga magtuman ka, gatuman ka sa protokol nga plano sa Dios. Yes, imong gituman kana o ikaw kandidato nga mahimong mananaog. Ug ato ni padayon ugma. Okay? Dinhi lang ula kita kutob dinhi nga adlaw o magpadayon tas pagtuon ni ining atong tun-anan. Responsibility of believers in Christ in evil times.